Si ate. Ay, si ate Ili, oh. Oto sa ate Ili na natin bagong bibi, no? Honey, kisas. Up. Honey, kisas. Kisas na gani. Si Honey. Honey na siya. Smile, ani. Kiss Honey. Kiss Honey. Adlaw na itong tanan guys, ako na po ni si Ruby Provinciana kanang ang atohang vlog ron guys kanang way na intro kay agahang intro nga gibuhat makapiright na. So maghimo ra siguro kog laing intro unsa. Maghatod ko daning order nga 20 ka buko pandan og buko salad nga kuan kanang ice candy. So kuan na siya kanang isang ihatod man ang gigamit kaning styro kay ihatod ra man siya guys. Ja. Tara guys, kanang gabi iwan tadi hatod dya kay wala yun hadlik ko gabi na. Mamunit og bato kay baligya may na lang lugod. Mamunit ko lumig lugod sa dagat. Tag 5 I miss you to ko no, I miss you to. Miss you yang. I miss you to ko no. Mamista Miss Bohol. Koy ko Rube. Wow, bukan sa buhol, matumis maribuho kumista. Kay mong hamig tanong. Bitaw. Gibalik na pugod dari. Patos mamayang dito. Sa inyo adtom day ka mag kuan nila no? Magluto. Dapit sila pero dili Oh, nila ha. may kay muluto. Dili dapit sila ha. Okay na. Di ba kanawa ka lang nga to? Uj, pwede ko ka itong bol, bisa ka usa. Hala, dada siya, sis dito, oh. Busy man panahon dire. May magsa kay aron Busy- makasuroy sa busy dito lagi sa dire, Chocolate Ruby. Hills. Salamat. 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 Salamat kayo. I love you. Sunod na ko. Oo, sige. Kulang pa na imong itlog. Morning guys, sus privilege ko kapalit og ice cream ni Ma'am Ruby kay. Pwede jung lamia. Subawa na magmayo. Sa bawa na silang maya. Unda ka patag kwarta, di kita sige kita tao na ani. Oh, nag-deliver lagi kog 20 o 30 ka buhok dito. Sa implo? Kami. Ano mo? Gahapon po dito po sila napalit po sila. Ice cream. Salamat sa mga suki. Hi. Oh, si Gihurot na followers. Followers ra ba ni Flora may buhulan na di. Nakali. Dagten yot. Bali 50 ka buhok. Dili ako bayad sa Jess. Iya 40. Thank you, ate. Sige. Salamat, my love. Salamat. Ano mo kwarta dire? Magahong mga suki dara. Absent day kuno ano mag pwede ra day mag-absent. Ako mga suki, salamat ka nang moadto na ko kay maghimo pa ko guys kindi. Bye. Thank you. Oh. Ganahan silang buko pandan. Salamat ga. Marami kainit guys. Nadali ko guys kay kuan. Nay abotag. Igsuni pa paidi ba. Magluto pa ko paniud to. So guys, dali-dali ko utan kay naman po ko na harvest dari sa patula. Sa top dia ni Mambi. Nay tanglad na si Janja parisan sa ang buwad. Ya, niluto ko buwad nga. Kaya na ni abot ag ate ni Papaidi. Maghimo ko no sila og kanang dapugan di kas sina. So tuning patistingan ni atong buwad guys. So lamig ka din siya nga pagka buwad kay kita mo ay naghimo. So tumis bye-bye mga ang guys. Nanuri ko guys hindi guys na yung sunod na nga. Yaan ka mama. Ang amahan ani guys si Dante, nakakita din sila ni Dante. Napag-abot na rin guys kay kaila si Dante nga yung anak ning kay nakaparehas lag na. Oh Dante. Ha? Nisunod ni siya na guys, pinuo ko grabe. Hindi na tako ko magbugiro kay ano, hindi ako doon po ni Eli. Dante, ito ni Uli be. Mapa kayo sa guys, oh. Amang ipanganda ni is Honey.
So, na may member sa muhang pamilya. Upat. Si Honey. Kapat na mo si Honey. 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 Na yung papa, oh. Papa niya, oh. Oh, papa, oh. Nay, dati. Papa, oh. Honey. Kiss. Kiss mo. Papa, Honey. Si ate. Ay, si ate Ili, oh. Otos ate Ili na natin bagong bibi, no. Bagong bibi, no. Ayun, naman, bibi na. Bibi na mo ito na. Ha? Bibi na ito na. Hindi magsilos, ha? Kay bibi na ito na, ha? Kung alis na guys, ang mong pangalan is Honey, my love. Honey, my love. Honey, my love. Amo na isang giligo, guys. Giligo na nila mo. Kung ani, kanang nanuri ko ice candy. Ning kahit ni sa kudog na guys, ha? Adaghanan ni sila guys, hindi makabuok. Jag uban tapos kalsada luoy kaadto biglaan lang ipangbilin sa kalsada ba. Wala yung mga puangod mga nagbilin dani. Para bang ka-cute, no? Oh, honey, baby. Lili up, Lili. Up. Honey, oh, kiss, honey. Oh, honey, kiss. Honey, kiss, honey. Up. Honey, kiss, kiss, honey. Si honey. Honey na siya. Smile, honey. Kiss, honey. Kiss, honey. Ice cream dip. Okay, guys, nga. Palit, sige kanuna isang ice candy. Kanang adong gabi guys, kanang naghimo pa jud ko ning kuan kay mularga na ni ko ugma sa malagi na murag ganahay mo uli kay malagi na nahitabo lagi kanang timingan pa jud nga ni ulis insig. Timingan pa jud nga nahitabo ni kuya. Si kuya guys, kabisado ko dato niya guys kay dugay ko nagpudyo dato sila ha. Kabisado ko batasan na tog dito makainom si kuya, grabe itong kabuutan. Busugon jud kada na niya sa mga pagkaon. Gikal mo biyahe na siya. Diyan mo lagi na guys kanang sumba lagi ta namo ron diyan. Wala lang ko mo apil sumba kay nawadan ko gana mo sa sajaw. Diyan kini mo na lang ko daning ice candy nga mangga. So mangga ni siya guys. Mangga nga ang mong giblend diyan. Ikuan giblend ra ni na ning gam uban ja kaning uban na ning gi kuskus. Mo lagi na guys, di na ito mahibawan na atong kinabuhi. Manang dapat kita buhi pa. Magbinahalay ta, di ta mag walang away. Kaya ganahan jud guys nga nang way away kasi bakog ganang away-away inja. Tuan kanang mawara data na di mawa nato ja first kanron pa jud nahitabo guys nga mang nawadan mi ubayaw. Diyan mo lagi guys kanang lisod pagka durong panahon na kay ang heat stroke lagi ron delikado. Diyan yung biyahe pa din ko nutog tricycle ganyan buntag kay nakakita man ko sa may din ni Berlin. Diyan mo sa ning ipabugnaw guys kay maning pusto ni Nicole. So adjud mi magdahom guys nga mahitabo. Malagi nang kita dapat magpabilin tang maadyo sa kataw kay wata kay bawg ano sa takwaon sa Ginoo. Basin ug madadon wala ang tama, nagdi na tama kamata. Manang magpabilin jud tang maadyo sa isig kataw. Di ta magpasakit og istorya, di ta magpa kuan. Asa ring pabugnawon pa kay pabugnawon sa na kay magputos bis Nicole. Ja guys, kanang amo sa ning puston. Ja guys, kanang overtime mi dari guys dia si Papa Eddie may nagputol na ni sa tumoy. Another 3. Nga, amoy ginaghan, duha ka kaldero. So, hapit na mo alas 8:30, nagkuhan mo ka nang naman ta maka-vlog na din sila. Ako'y taga-baat, pero si Nicole, kuhan na siya ka ng, no? Master na kanulas na guys, oh. Paspas na kanulas sa mo. Libot na niyo. Nga, sa nakatawa kay si Jara po'y taga-kuhan. Nga, ang ning daghan kay ugma lagi guys sa gabi Uba pa man sa gabi ko mularga, mga first mula strip ko dari alas 10 sa gabi So adto na ko matug sa Argao. So adto na may magpakabuntag kay ang first trip
ang light shipping guys kay alas 3 man sa kadlawon. Mula ganyan maabot na dito sa Bohol sa Katagbakan alas 6 or alas 5. Diya mo dito na ko dito kuan guys kay sila Gigi ni Jun dun magmotor man sila. Diya malagi guys kanang agabong pag tagpo ron kanang dili mi mag-enjoy pero malipay lang bug sinanay guys nga makauli mi Gigi kay kami na lamang duha Gigi nang gipaabot kadto kay nangunin lagi tanan ng Likas Manila. Diya condolence day ko sa hang insimita kay sa mo dyan nga ikuha naman si kuya sa Ginoo siguro kanang di na paantuson pud si kuya magikuha na siya diya pasensya na jud kuya kay bawa mo jud ko kuya nga ako pinangga mo ko nimo diha pa ko nagpudyo sa Manila kanang usahay kanang mag-away ta kadtong time nga nag-reunion mi 2019 nag-away mis kuya sorry jud kadto kuya kanang para bata nakapasaylo ay kanang mo jud ni tao guys kanang kita jud tanan dapat karon kanang magbinahalay ta magpinasaylo ay ta kung sa may atang mga sa masaylo tas Ginoo kanya kay wala gid temporary lang kita sa libutan. So baro to guys kanang di na idaghan ang video guys kay naa magprepare pa jud bidani kay si Nicole gi paltos na nagkamot napaltos na nak napaltos na taon na sige may guys kindi halos kada gabi yung mga kindi guys pero makapahuway na si Nicole guys kindi kay mo kuano ko gi-stack naman na si sagdaghan kay mo yang gi-stack ni sagdaghan kay na may mga risbay lagi mang mga rin tujo ba ngari di enak ni tag ice candy paghimon lang mo ice candy na ka Ice cream dito tong gigama. ay ice candy ice cream kay daghan po jud nang itag ice cream guys da kaso lang na yung among cup gamay na laman Ako bitong mo. siya bitaw naghimo mabitaw nang gituzo ni Mambi ng kuan ka ng mixer mixer diya sa taob day ko ni sis Jackie Baronan, disposable. nagchat din sana si Jackie karon salamat kadto unja kanang salamat kadto kay kanang anja laman na i-mention na ijang gingan guys kanang basta salamat sis Jackie amping dia sa Amerika og salamat ni Mambi og ni Ansan Blanton salamat kay mo order kuno si Jaog kanang buwad puhon nagbalik na magluto kog buwad magluto maghimo kog buwad kay daghan kadto ni order og buwad sa lami jud kadto ang buwad Ang ating pagkakitaan. so daghan tag racket ron guys kanang naglibog na kung gansay ang unahon basta og asa toy mo patok mo toy akong buhaton guys ug kisa tong order og muron mo himo pug muron kisa tong order og biko mo himo pug biko tanan kasananan magpaluto mo luto pug pista birthday kana happy ta day pista sa Bohol guys May daghan kadto pista didto unda marto guys ang vlog kay daghan kadto salamat niyo tanan amping po tanan guys see you my next vlog bye bye kay mag-prepare sa mi daning daghan namong ice candy